Manipod iti Nemer si studio. Isagot mi kada ngayon, ti may isa pagkasaritaan nga makaparayaw, nga nubaray rayam kita makapaisem, makapailek, nga mapaspasamag madigito, nga makaitid iti adal, pagpampanunutan, kada tayo amin nga sangapala. Iti pribado man nga biyag, wano iti komunidad na paggargarawan tayo. Pagkasaritaan nga ang pinauluan, Jackpati, Jackita. Ay, awanin! Awanin! Nagloko ka na bakbaka na ya. Anak karungaab mo una itay. Karungaab mo ka di. Iti saan ko pa nang ibati ti sida ha? Tasyang? Salit ka, kuya! Oh. Saan nga isot karong-rongab ko di dyan? Kailan niya karon? Awanin! Asan no? Awanin nga talaga! Sa salsalod sudak bakit? No anya? Anya ti awanin? Jay, kabagis kong agpapoit iti dulyan. Okay. Aday, Jay, Hawaii. Ni Insyang. Habayan na pasama kang guwana. Naltutan ka na hindi. Ada na kay nakibalaan dan. Kit natay. Anya? Naltutan? Asos na kababay nga rason din nakasayan na nukasta. Wen, di may bagbagat sa bali Ay. Ang mga maamuan ni Nana Borsia. Ay, ni Nana Borsia? Pag-amag ng tumanen. Tire na din ti chismosa. Pangwataan ng tumanen. Oh. Manenag kayo. Taibagag tinakababayin nga damag. Jesus. No kunanan tumanen ka digiti tattao. Ay kit, isun tinagbenas. Banag nga san nga mabalin laka. Kita, anya nga rot ti ka mampanunot tamita bakit? Iti napasama kinikabagis mo. Isingasing mo ka di, iti ampun na nga iyawid na dito Pilipinas ti bangkay. When inbagak itayan dayta iti ampun ni kabaagis. Oh. Kunana nga itabon danto kanulatan iji Hawaii. Ay. Saanan nga maiyaw iti bangkay na diti Pilipinas. Sayang, nakasay sayang. Anya ti sayang. Kaya mo taawanin dyan, gipapawit ka na tatitulyar bakit? Kinore ko ng... kinure ko na kasta masapulan ta tun di bangkay na ata adda ko mapay lang ron pangwartahan ta agor ka ang samitan nga di damatin isang peti bangkay na dito Pilipinas ako na kasano ko mga rod Ay kit ada na panunod ko lakay. hoy ano ita Mangwarta talata iti ipapatay ni kabagis. ano ya ada na panunod mo pamuspusan tapno dalata kwartata anyan ita tasyang Tumngeg ka. Tay bagak ti planok goyo. Amom ka di balasang ko. Nene. Ano yung titanan ni damag na labos niya? Manen nagkangarod. Amoyo ka de. Ne. Ha? Anya man ang tinan ni nanabos niya? Manen magka. Sakbay nga ibagak. Abusta saan ko ngayon lakong dagito'y nateng ko. Gaputi gagar ko. Makaipadamag itinasagap ko. Amom ka di balasang ko. Ne. Ay, anya aya dayta damag mo na nabursya. Manen nagkangarod. Ay, importante lakit di nga damag. Tinasagap ni Nana Bursya. Tasaan na pa nga inla ko magpaiso dagiti nating. Ne. Mudi mo kayat nga maamon si Bit. Ala, nakun... Ay, isang ka nga pumanaw na nabursya. Kahit ko mamunta daytan, nga damag. Kasta man tikunak. Sige. At tuyan to'y dakulap ko. Nakaokraden iti sanganam. Ala, manen nagka. Ket ibagak meten ti damag anasagap ko. Sige. Maninagak na nabursya. Kayat ko ang maamon dito nga damag. Korka. Oh,
Ato, ato ti 20 pesos, deta. Kat magbasitan. Sige, magayo din ananabor siya. Deta nga, padamag mo kanyak. O reket nakatinlaga kunti 20 pesos tadakulap mo. Ang mong kadengati. Nga damag. Ket, natay ni Insyang. Asa mo ngayon siyang nanabor siya? At nakasinsing ko ngayon siyang ket. Ay, jak kayat nga ibaga. No di ka mang nayo ni tintenag mong kadagiti dakulap ko. Diyay na ibaga, ket isulaeng ti kaibatugan ti 20 pesos mo. Ngeno na yun, hakit na yunak bet ti damag, ket maamwam, no asin no nga insyang tinatay. Una yan di nanabor siya. Nabiktima nga akmanan. Nakaitedak ti sangagasot kenkwana akatay laeng tinagpunan na. Ingatang kula ko man, di sangagasot itila ako na nga natin. May at pay kuma. Sibet! Sibet! Naibaga na iribuara numero iti. Weteng nakadidliday ka mo dyan. Apa yung malasa ka? Ni nanabor si ama anunsyo na may sa anak manaw. Kasta ka na. Sa nasangagasutak akatay lang tinagpunan na. Gaputa. Tijas kaya nga dama. Si Kantumit nga men. Nagagar ko na makamuti. Damag ni Borse, awanan di sa ngagasot mo. Wait na rin, ama. Talagang awanan. Wingayam. Ana? Anya ka ditiring marama. Ay, napuro na ka ba na siya? Ay, anya niya? Napuro uno ka ata. 32, 23 tayo tinayamit na bigat. Hindi ito at remorket. 33, 23. Sayang! Sayang at talaga! Sayang na sayang! Salit niya, Crispin. Aba. Basol na tiyak pa nakatumbok iti reward meraw. Ay, kasta ka na. Ay, ganda. Apa masulam ni Crispin? Marasa ko din ito na nakadayo dahil na. Adat siya dahil. Diyan asawa. Ang ima. Abay nga isot masulam lang ako. Kap... Tanatay 33 iti 32. Kasta ka na. Natumbok ko kumaadi nakibibiyang itay agtaya aken ka. Basol na tiyak pa na nga ba? Maluksawak kenkwana. Nasayset la ko man no sana nga timaw tawag iti bigat. Tapno din ako nabiyangutang ti talaga kaya meron. Anya! Ay, Masaya ang anak man ayat ti Jack pa nakatumbok diri maranumer. hindi, babo, balas ako, no. Nailisa ka man, hindi, panangabak mo ko ba? Agtaya ka man, hinatap, no, baring no, mga bakkanton. Yan, ama. Anyitayan ti anunsyo ti natay. Gini ka. 12, 12 ti, ti natay balasan ko, abaya. Ay, no kastaket 12-13 ti tayak, ama. Upat a limit. Po, nagatlubo din ti araw na kakayo. Bakit? Nakaludbo. Ano, samlakay. Tabarang adun to ti umay.
Eh, sus. Wala nga na sumsumkarat ka mga aron ka dito nga atong lapakita po. Lakay, tay kunadan, agwido ka kadigituyin nga panawen. No kayat mo, ti makaigyam iti kwarta. Iso nga, darsem ket ding aron ang data. Ma! Ne, Apay nga mga aron kay met dito sangot balay yugoyo. Ay. Tasyang. Gapo iti minataymi, nanabur siya. I win. Amok. Angin may isang petmet laing ayan ti bangkay na. no man nagkamit nanamor siya. Kadi ba gamit isang bat na tagasaludsod siya? Oray, aw-awan. No siya ti Apay. maninten na. Sikala kumat Ta mga. kayo ket din ati manin nagkanyak. Ta iwan ang tawag ko ti damag nga kayat yung nga maamuan dagiti tattao. Si Bet! Ay na, adaan mo ka na pagabrutam ka dagiti abak mo iti fetting ken iti madyong balasang ko. Ha? Anya ti pagabrutak na na Borsia? Ay, Mananag ka, sakbay nga ibaga. Anya? Kunam idin nga adote abak mo iti sugal akas iti fetting ken madyong. Pwes, adan amo ka pagabrutang balasang ko. No kayat mo. Kayat ko at maka-uproot na na Borsia. Manen nagkangarudan ka balasan ko. O, daytoy, agor orayan dagitoy nakaokrad nga dakulap ko. Balasan ko. Sige, aguri ka na mangiruarak, ina. Sige, I am waiting. Oh. O, ato, 50 pesos na na, Apo, ore lang nga nagkulipag-pagtoy ladawan ni Sinday toy. Sergio Osmeña, iti 50 pesos ka. Unten nagmo iti dakulap ko, balasang ko. Sige na, sige. Ipagayo nga ruden no sa dinuk yan no kasano nga makaabrutak karagiti abak ko iti sugal na na Borsia. Makaabrot ka. Manigurado Mangkaabrot ka, babaen iti inkanto pan nakisugal iti balay datasyang balasang ko. Anya? Ket apay ko mga agpasugal da na na Borsia ken. Dimit sa anin nga may sangpit ay ti bangkay ni Insyang. Kayat mo nga maamuan ti baro nga damag may papan iti dayta nga banag balasang ko. Awin anana, wen. Ne. Oh. Nagkamanan Tanayo nagpay ti damag nga kayat mo nga maamuan. Gaputa. Amom ka de. Nga. Nga anya nana. Manen nagka. Sakpay nga ibagak. Sige man lang yan, ha? Kurka pa Daytoy. Daytoy maninti 20 pesos na na Borsia. Sige. Baga mo nga ruden ta. Tinayon niya damag nana, ana. Amom ka de. Nga tinayong nga damag. Ti may papan iti minatay datasyang. Ket isang pet dati bangkay na metlaeng dito'y Pilipinas. Ket iso ti pasugalan da kunkunak amabalin mo nga pagabrutan. Ket dinaya nga kinamalas kun ako. Tanakitak manentay jak kurso nga dati pa nagrupropa ng nga tao. Umaya ko manggumatang dito tiyanggi da si Bet.
Yan misumiten ti muna nga nakitak bisit. Ay! Bursya! Sa ka diti paspasaginap, ha? Ne! Tanapasagidan ka kadiha. Ken, hoy, hanya nga minayat tabas-basaen dita. Takas kala kasiguruan nga agbas-basa iti pagiwarnak. Nakasikawil kapay. No muna takas lang natalin dagit ang gorong. Gapoy ti irot dagiti sikawil mo lang. Kaskas na lang, ha? Awan bibing mo! Ang moment nga pagpalabasak lang ti oras si panagmasmasak. Dati nusbabar. Pangurak lang ti bula man na ati, weteng. Anya nga rin tidamag nga dabasam dita pagiwarnak alaman. Meron na, bulagan namli. Ipakitak maging ganay. Ano? Iparit ka nun ni Presidente Digong. Amin na klase ti illegal gambling dito Philippines. Ay, katulad na laing. Ay, amo! Adop! Mawanan ti trabaho! Nukasta bursya! Nan. Ket sumapol da iti sa bali nga work da. When no trabaho da. Alalaman, kasi nung araw din, no? Iso tinakairwaman da nga trabaho. Kasi kinak! Nabayagin nga matmatayak ni Wadeng. Itno iparit din ni Presidente nga mamimpinsan tuwitang. Kaya Jack Mayan! Matay! Mawanan ti trabaho! Ket bola ko na loko! Ay, ket problema emon maawanin ti amom nga sa bali nga trabaho. Ay, salit ka! Ala! Tak-tak-takan na kun magseto nga Ay. talaga pinanawak nga lutlot. Problema mo Ay, na loko! kumatakak malay ni ti gagarak ta agawi dakon. Ay, bakit? Nakasiritam ka di matlayangan. Nga nasiyat digit kong kunang kakaduam nga mangisagana iti amin. Tapno makapagsugal tayo matlayang. Ha? Wen lakay. Ngem ti sa ludsod. Adan to nga tamit la umay nga sugador. Uso. Sigurado na ita. No maangot digiti sugador. Ti asok ti atong iti sangot ti balay. Bakit? Kita. Sigurado na ita. Ha? Adun tulakid digiti umay. Oo. Pwes, in ka pa nga rudrubruban ti atong lakay. Pagaso kemi tinapuskol. Saan mo mabalimat? Agar no kasta. Kung mga gasok. Mga ano bagatag paadagpadaya. Amang naman no makita na kiti bumbero nga tapos kul nga asok iso tapi kiti umay mo. Umay da sibsiban ti atong sikama. Anya? Una. No napos kul ano ti asok di bumbero ti umay. Ay, sadya kasi nalatahan. Sadya atong. Teko nakon, ha? Maangot na kiti sugador. Ti asok ti atong kung may dalat saan ko mamaangot. Adapin eh, bakit bursya nga nanginenenene? Kaya isot nang isapol ti damag. Iso nga pag danagam. Amoyo ka de. Ne. Adamanen baro nga damag nga amok nga diyo pa'y amok kakabsat. Ay! Nagtarilawan! Ay! Ay. Kalak interesado ta! Nga! Ipagpadamag ko! Nga ta amon siya. Nga nala, bay amon no di mo kayak nga maamon ti. Nga damag. Angin sayang. Ado kumat mapataya am sadyay no kayat mo nga maamon ti bagak nga lugar. Alya! Interesado ako na mga molo! Adot mapatayak sa diya ko na! Nen. Oh, atoy. Nganen nagka-sakbay nga ibagak. Ay, amo! Maday! Nakasursurong gamit! Ala, sige man langit! Itinakot na eh! Ala, tas taman ti kunak. Oray gaya mo ang kontrata. No pangurtaan tanga doting magkagapo. Kat malipatan pa iti agpagapaman dagiti sususik ta.
O sige. Atuyen ko'y dakulap ko, nakaokradan iti sangwanan. Ala, manen nagka, ket ibagak metenti, nga damag. Nakaluklok kay dagiti dakulap itay ni Amoncio. Anang ten nagkadagiti dakulap ko, gapu iti gagar na nga mga muti na sagap ko nga damag. Anya dagit jay. Ano dagit jay agano kayon nga taptao nga nakaawit iti sinupot. Sa din no tigapuanan da. Kasbet la relief dagit jay awit da. At dalakit din day din nakasarsaritak nga presidente iti maysa nga organisasyon nga umay tumulong kadagiti na didigraan iti napalabas a bagyo na nga umpong sa inak ket dumawat ti para kanyak ket kalpasan na ipadamag kadagiti tattao nga di pay nakaamong adda imay nagibonon iti relief. Pangwarta ak manenday to, no kaskasan no laeng. Manenag ka. Bakit? Adun di kinisugad doon nga nakasangot ti talo nga lamisaan. Nga desar ko, mayatin di pa nagsusugal da. Sigurado tito. Ay, sigurado ala kay. Tong-tong kwak manen lakay. Na. Masapol nga pagbigayan tanto nga na siya at ti amin. Bakit, ha? Ay, ketsan nga mabalin ang agudwa ta titong lakay. Masapol nga adu ti kukwa. Mamay. Masapol ang tibingay ket maysa dua. Anya nga may sa duwa? Diyak maawatan, bakit? Maminsan laeng tibingay mo. Oh. Ket mamindwa kanyak. Ano? Kwam, kwak, ti panagbingay tanto. Halya. Wen, maminsan ken ka, ket mamindwa kanyak. Kwam, kwak nga rod. Kasta, ti kayat ko nga panagbingay ta, iti matungan tanto, kadagita nga sugador. Adu tinadawat ko nga relief. Uray lang nga napun mo to'y lagak iti kaaduna. Ket gaputa ado. Ilakok ti datuma. Ket una ekti mapanaglako iti balay datang siyang. Ta sigurado nga adun ti tao ita sa jebalaydan. Ken pambarak beten ang amwen no anya tin patay ni insyang nga kabagis na. Ket mo maamwak. Manen nagka pangwarta ak tumanen. Bagte nagkagkadawan ni Dede bala. Ana, nagkagkadawan mi dada. May saka siyam kumadaalawang ito may nagigala. Salbag ka amon siya. Adda kamet gayam ditang agur oray manen iti. Ay, dyan na ya. Naisalbag ka. Adda kamet gayam ka dagiti agur oray ngagtaya iti feteng. Nyabisyak ka diti pagpangegam dita ha. Agsarita taman. Bato-bato sa langit. Ang tamaan ay galit. Anong siya di makapungto na bagit ne? 2028. Ay, talaga! Nga syakti pang pangegam loko. Aguray ka man tao may kagabalid ditayan mo. Humaya ko na, Monsyo! Humaya ko! Ay, anya nga dati mabasamak, inideeta nga padang darup ni Nana Borsia, amanin nagka, kini Omuncio, agpatpatay ti huweteng. Papagayam din gan manin, tunubigat, dituloy ti pagkasalita ni Tangalawas, ngayon kang pinauluan. Jagpati, Jagkita!